si Kagawad Michael Nakwa. Isa ka mo komite ha? Committee on Solid Waste Management. Basura. Mo nang limpyo ang Barangay Sonados. Testingin yung glabay din ha. Di ba hiposo na ni Michael Nakwa? Ayaw ba? Kita ang mga taga-residente sa Sunto, kabalo mong naikugihan kayong kagawad din ha. O andam mo serbisyo. Ya tuyoon yun yung glabay ba? Lalo maglabayan ninyo bid? Anong higdaanan ba? Labayan ninyo mga aquarium? Saan naman tao, no? Tungod kay na ay kusog kay mang limpyo din ha. Inyo na po abusaran ayaw. Hangyo lang nato ni taga-Barangay Sonados. Kami, isip mga naa sa media, nasa broadcast, duhaman mi kabuka ni. Duhaman mi, si Mike Nakwa o kining inyong ubos nga higala, nasa broadcast, nasa media. Muna hangyo na itong taga-Barangay Sonados, tabangi taon mi. Kung naay kagawad nga muanhat ninyo din ha, dili nagpakitang gilas ha, dili nagpasikat ha. Mabito suko kay si Miroy. Kung magpasikat na yung yani nga pamaagi, magpasikat na lang ta. Kinigihimo ni Kagawad Mike Nakwa, yan ang gihimo sa dihang gi-appoint siya sa atong mayor. Karong gibalik siya, pinagi sa pagboto na to, unya, nag-initiative siya, nga gibutang pag siya sa Committee on Solid Waste and Management, mas dublihon pa niya ang iyang pagpaningkamot, labi pa kung maka-request og budget for the year 2024 naman na sa mga kamot to sa itong mga kaubanan. Mo request si Kagawad Michael Nakwa, mag-grant siya, mas mapalawig pa ang serbisyo sa Barangay Sonados. Isa ka komite ang gigunitan ni Kagawad Mike Nakwa, ang Committee on Solid Waste and Management.